minor di edad gasuroy-suroy mga kaigsunan. Iluwas. Iluwas unday ka magsuroy-suroy ka. Detalye sa report sa Aeronato gini pinagi sa pagpamati ni Katropang Benji Talesik. Live report. Daghang salamat ka naman Jerry katapag job usa ka kini ka minor nga bata lalaki aga dili ka gituro over kini sa buhatan sa Department of Social Welfare Development DSWD sa Davao City kinaman nga nabagatan sa aga ni patrol car sa Davao City PNP ang kini maong bata nga nasusuroy diha sa aga ni kadalanan sa may Tagpasanaw. Ato uno na dawag ka naman Jerry nga kini maong bata minor madod pa nga nagdagdag almas apan negatibo di ay nga nagdagdag almas akin mo bata why no gibot check sa PNP din ako kung pilidad apan akin dali nga gi ang yatiman nga dihang naglagala ko kini nga murag daw akin din ang nakita sa ginahan ang kini mao nga bata sa samtangan si Police Colonel Hendrix Bacolita aga hepe sa Davao City Police Station nagpaabulsab sa akin nga DSWD kod doon na bay mo claims mo ang bata nga nasabi nga ang inhanin labi na ginikanan kung ang nilipit aron kini nga mauli na sa hintundan ang kini mao nga minoridad wahag usab sa PNP sa Danao nga katoy lang mga bata nga dili ka kubisan nga magpasidahan nga maglako-lako lagi sa ilang ginibantayan aron nga dili kini masaag kay gituan sa PNP nga kini mao bata posible sa akin igwa na katuto sa bahay may lang gali nga nabagatan sa Procar sa Danao City Police Station. Mao lang report sa Danao PNP katapay mo kalimot sa pagaplas ko sa Santaon Herbal Oil maghatag kita paglabi na katong dunay mga pamaos kalawasan ihaplas pag-abag ang Santaon Herbal Oil hini mo kini sa Yastor Incorporated mapalit sa masig butika sa lugar. On board sa patrol kauban kita pang General Redoblado alang sa Regasyon Pilipino para sa Pilipinas inyong katropa Benji Talesik XFM News. XFM report. Safety!